Maayong adlaw kaninyong tanan. So karon nga panahon anaa kitay tagaan ug pagtagad ug mosilbi reaksyon sa usa ka gitawag og video. Actually short video lang siya, mga 5 minutes. Pero mas maayo nga tagaan to pagtagad ug tagaan nato og igong pagtubag sa ilang mga argumento mahitungod sa ato daw kunong celebration sa kalag. So ato na sugdan. Mga butang nga dili tinuod mahitungod sa kalag-kalag. Kini palang primerong argumento nga wala tay kasaulugan ang simbahang Katolika sa Iglesia Katolika Apostolika Romana or kitang mga Katoliko wala man tay kasaulugan nga kalag-kalag. Ang ato ang gina-celebrate every November 2 adlaw sa mga kalag or paghandom alang ni adto mga igsoon nato nga nangamatay na or sa short mga termino adlaw sa mga kalag. Pero wala tay gitawag og kalag-kalag. Nahimong usa ka dakong part sa tradisyon sa mga Pinoy ang kalag-kalag nga naigo sa November 1 ug gani nahimo pa kining holiday sa tibok dapit sa Pilipinas. Sayop, ang pag-celebrate sa simbahang Katolika sa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitungod sa adlaw sa gitawag og mga kalag or paghandom or pag-ampo alang ni adtong mga igsoon nato nga mihalan na niining moong kinabuhi dili sa November 1 kundi sa November 2. Ang kapistahan gina-celebrate sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug kanatong mga gitawag mga Katoliko, ang kanang November 1 gitawag na siya og Todos los Santos. Ang November 2 gitawag siya og Todos los Multos or adlaw sa mga kalag. So kanang ilang giingon nga natunong og November 1 diha pa lang daan si Piat na unya kabalo biyata na ang amahan sa bakak mao ang gitawag og yawa. So manang kinahanglan ta magbantay kay mura ra gyud sa tinuod kung sila mo istorya. Nahimo sa uban aning adlaw ang pagbisita sa menteryuhan sa paghinumdum sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga una nang gikuha sa Ginoo. Ang uban dito na matulog sa menteryuhan, ang uban magdala og pagkaon halad sa ilang mga namatay na nga mga minahal ug ang uban usab ginapampuan pa nila. Ang general custom sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitungod ining pag-celebrate nato sa November 2 adlaw sa mga kalag, pinakauna mobisita ta dito sa menteryo nganuman kay kanang ato mga kaigsuonan or nga to ang mga minahal sa kinabuhi nga mihali na niining maong kinabuhi wala man mohunong ang ato ang gugma ngadto nila bisan pa nga nahitabo nga nahiagom sila ni anang maong gitawag og kamatayon. And at the same time, kung mobisita ta dito sa ilahang lubong, ang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao man ang pag-ampo alang sa ilahang gitawag og mga kalag. So mao na nga dili lang ta moingon nga mobisita lang ta or wala tay gitawag og himuon, kundi ang pinaka main purpose and main objective sa pagbisita nato sa lubong, kundi iampo nato ang ilahang gitawag og mga kalag. Dili sayop ang pagbisita sa atong mga minahal sa menteryuhan, uban ang pamilya ug paghandom sa mga nitaliwan na nato nga mga minahal sa kinabuhi. Oh, dili gyud siya mamahitabo nga mamahimo siyang sayop ngano man kay nga ang mga minahal sa kinabuhi nga mihalan na niining kinabuhi man sila mga iro nga paghuman og kamatay paghuman nahiagom sila niining moong kamatayon di na nato sila handumon. Kaya nagpabilin man silang tao bisan pa sila nga nahitabo nga nangamatay na sila. Dili man ta sama sa ubang mga sekta o sa laing mga sekta nga paghuman kamatay paghuman lubong di na ihandom wala na ipaghandom nga himuon alang kanila ngano man kay para nila wala may pulos dili naman kahatag og 10%. Pero naay mga butang nga atong hinumduman mahitungod sa kalag-kalag. Number 1, wala nay communication ang mga patay ngadto sa mga buhi. Walay gitudlo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga sa dihang magsaulog ta every adlaw sa mga kalag o every November 2 nga maghimo tag communication para sa gitawag og mga kalag. Hindi lang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa panahon ni anang maong November 2 makig-communicate kita sa Dios nga maghimo tag pag-ampo ngadto sa Dios para ni adto mga kalag nga mga nangamatay na. Kitang mga Katoliko dili man ta mga espiritista, kitang mga Katoliko dili man ta mga tig-communicate sa gitawag og mga espiritu, kundi kita mga Katoliko ang atong pagtuo nga niining moong kinabuhi after niining moong kinabuhi naa pay laing kinabuhi nga diin ang
kalag mahiagom or mahiadto sa usa ka kahimtang nga mo nag-ingon nga naa pa sa temporaryong linisanan nga kung sa terminong Espanyol pa gitawag siya og purgatorio. So ang mga kalag nga naa sa purgatorio igo na lamang naghulat sa mga pag-ampo sa mga buhi, especially sa pag-ampo sa ilang kaugalingong pamilya. Dili kay ang pamilya makig-communicate sa kalag directly. Kung dili, ang mga Katoliko makig-communicate sa Dios, mag-ampo dito sa Dios para niadto mga kalag nga mga nangamatay na. So ang question naa ba na sa Biblia nga maghimo og pag-ampo ngadto sa Dios alang sa mga kalag naa. Sa 2 Macabeo 12:43 hangtod sa 45 nga din si Judas Macabeo nagpaamot og 2,000 ka salapi nga plata aron paghalad sa sala o pag-ampo para niadtong mga kalag sa mga nangamatay na. Number 2, dili na effective ang pag-ampo para sa mga patay na. Usa ka dakong bakak kung kana ang ato ang baruganan nga wala nay pulos ang pag-ampo alang sa mga tawo nga nangamatay na, usa ka na nga baruganan nga gihimo nato ang balaang kasulatan nga bakakon nganuman tungod kay sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug sa mga nakasulat sa balaang kasulatan sa dihang ang tawo mamatay na magbuwag ang lawas ug kalag. So ang lawas nabantay mahimo ni ana kay mopauli magyud na dito sa abog, madugta magyud na pinaagi sa gitawag og abog. Genesis kapitulo 3 bersikulo 19, pero napay kalag nga nagpabilin nga niatubang sa Dios niagi og tawag ining particular judgment Hebrews chapter 9 verse 27 pagkahuman gipahamtangan siya og ganti kung maayo yung binuhatan samtang siya buhi pa apan kung nakahimo siya sala nga dili ka impyerno or dili musangpot sa kamatayon mahiagom gyud siya didto sa luna, mahiadto siya didto sa usa ka lugar nga diin naay temporaryong paglinis or temporaryong pag-antos nga diin gibayaran niya ang iyahang gitawag og salaod. Padang giingon ni Ginoong Jesucristo San Mateo 5:26 nga bilangguon siya didto hangtod kabayran niya ang iyang damyos. Sumala pa ni San Pablo 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15 nga nan kun masunog kini apan mahanaw kini kaniya sa mga naluwas siya pinaagi ni ining maong gitawag og kalayo. So buti pasabot kadto mga kalag na nahiabto ni anang maong gitawag og lugara di na sila makaampo sa ilang kaugalingon kundi nagulat na lang sila sa pag-ampo alang ni abtong gitawag og mga buhi nga nag-ampo alang kanila. Mabato si Kristo tradisyon sa gitawag mga Hudiyo nga diin mobisita sa gitawag og lubong at the same time mag-ampo. Kasi purpose kanang iampo para ba dito sa lawas dili para dito sa gitawag og kalag nga nang hinahanglan ni anang maong gitawag og pag-ampo. So usa ka na kada kung binukan ng mamahimong walay pulos ang pag-ampo alang sa mga nangamatay na. Ano man kay ang balaang kasulatan naghatag og pahimug-at og paglig-on ni ana nga after sa kamatayon na ay laing kinabuhi nga adtuan ang tao. Adtuan kadtong maong kalag. Unya kadtong mga kalag nga naa ni anang maong luna nga gitawag og purgatorio mao nang mga kalaga, mao nang mga binuhat nga diin nagkinahanglan sa mga pag-ampo alang sa gitawag mga buhi unya. Biblikal na. So kung may munta nga wala na gitawag og pulos, samar lang ang gitudlo ninyo o gitudlo nila, ang balaang kasulatan nagsulat o nagsulti o baka imposible man nga sila tuntuhan. Ang atuntuhan, ang pulong sa Dios nga nakasulat, diya sa balaang kasulatan.